sa dihang na ako sa ubos sa balay ug giingnan ako akong mama. Paminawa kining kanta ug kanta di ay nimo. Usa ka to ka makalingaw nga hapon ug gabi idaplin sa pulog na hinumdum ko nga gibutang nako ang imong kanta sa dihang nigawas kini. Nanggutana siya nako kung asan ako kini nahibalaan ug nganong gibati nako nga kabahin ko nini. Gibati nako nga ikaw ug ako usara sa imong kanta. Abi nako ug nabuang nako apan tinuod tiyay. Ginang gabi mahikamatahom ug makalingaw ug unsa ang nahitabo. Samtang nanglabay ang mga bulan ng tuig. Tanang gabi nga nahibalaan nimo. Gigugol nako katong duha ug tunga ka tuig sa unibersidad sa usa ka impyerno nga paagi. Nga dili nako gusto nga adunay bisan kinsa ang mga butang nga nakapasakit ka nako bahin kanimo kaniadto. Mao nga gitugotan nimo ang imong mga higalang nga magsulti og daotan bahin ka nako. Wala ka gani makaila ka nako ug mao ka nang hinungdan. Nga nabuhat kang imong ligid sa miaging higayon sa dihang nagmaneho ka. Ayaw tuguti ang bisan kinsa bisan ng mga higala o pamilya nga magsulti og daotan bahin sa usa ka butang o usa ka tawo nga wala mag-imbestiga ug nakailauna sa tawo. Maura ka na ang imong sayop nga nagdala ka nimo sa padayon nga paghimo og mga sayop sa pipila ka aspeto apan karon maayo na ang imong gibuhat pag-focus sa imong kaugalingon ug sa imong gihigugma nga mahimo ug sa mga tawo nga imong kaila nga tinuod nga nahigugma kanimo ug isalikway ang tanan nga nagsakit kanimo ug wala makabati kanimo. Oh, maayo garon pagkumpisal sa wala pa mas ligon ng imong kabantog o pagkastari. Adunay mga nalaki nga namaka kanimo nagpihig batok kanimo tali sa pangsigoy tungod mo'y ipay ug mahika ko silang gikuha gikan sa imong kinabuhi. Apaan kini apan tinuod kini ug gisultihan ko. Ikaw nini tunog kinahibalaan ko nga mituo ka kanako. Ikasubo sa tanan nga love triangle kining tanan nga mga tawo adunay kalibog sa pangisip tungod kay ganahan sila sa daghang mga butang sa usa ka higayon ug ang labaw pa niya nadaghan sila mga sekreto. Kung ako usa ka tinud na daotan na tao, ibudyat ko ang tanan apan dili ko buhatan ng bisan unsa na yan natungod kay kini ang ilang konsensya ug ang ilang mga problema ug gihigugma ug gimahago ang tanan. Mga magainaot nga sila ang labing maayo sa universo ng hinaut usab ako nga makita sila sa umaabot sa makanimo.